Kurba. Adlok siya nila no. Wag kostas baga ni Biti basta niya sa pasimple. Adlok niyo ko niya nang nasa tanggol. Ay tamo sa Nindot ang kuan, bago nga barko sa Tanaw Roble. ko ka ng tanggol-tanggol. Immaculate Star, nindot nga barko. Tako kaayo. Bago pa. Oo. Oh. Dako kayo na ina ang kananan. Oh? Diriyan nila dito dako ay hawan kayo. Ay sika. Dako kayo nga barko. Immaculate Star. Sa Roble na boy. Bago siya na. Bago? Hawan kayo. Kuya Ina, wasi. lagi ako tantanawon sa Facebook. Gi-content, gi-vlog to ni Cleager. Hindotog na vlogging camera boy no isuot ra murarag. Kang Cleager to. Murag necklace ra ba? Ay ni alahin na. Ipilit ra chick ana. Hindi diri sa diri sa necklace ra makuha tanan hindi na magunit-gunit. Wow. Complete ra ba na ija? Ay kita ko na oy. Ha, kita kani? Oh, tuning sakay siya. Kuya pakajong gusto rin. Namo ni, mo ni bago nga barko na. Mao na? Mo ni siya. Time sa hawan kayo. Na, ang information. Mao lagi na. Hawan kayo no. Dako ba lugar no? Dako lagi. Time sa bago na or karaan. Ang bago ni. Inga na mo to porma po sa una oh. Dai amo. Air condition na ang CR. Oh? Sa una kay dili biya. Oh. Ang kananan utak ko kayo. Oh, ay sika. Pwede na ko alin barko din na. Nindot na. Si atutam ni hapon na. Alam ni ano. Ningda ko bitaw ng area boy. Unsa nang barko ha? Bago lagi ni Immaculate Star. Oh, bago na siya. Na pud sila bago day nga barko. Mara gyud ako nasakting gabi. Pagtanong ako pa man ani. Pila ng barko? Hindi sinang na barko. Lagi. Dato. Ginilyo ng kwarta at ko sa barko. Hindutan ang na barko eh. Tagpila ka ng barko. Tagijay kag barko baboy. Yaman. Ay Danyos di pangalan. Mahal din ang barko di ay. Danyos di pangalan. Uy, mahal ba din ang barko? Mahal ba? Tagpila man na. Danyos di ani mo milyon. Mahal ng barko boy? Danyos di pangalan ni di ay. Di din na pariharag kantidad sa kuwan? Ito din ang Mga building. Yawa ng tagijay barko. Si Musa kaya na sila dito boy sila rambli. Okay, mo ning barko. Kani mo mga bato-bato. Para sa aquarium baligya sad ni. Mahal po ni, more than 50 ni siya. Kani mo murag pinunit ra ni squad. Asa ni mo na nakita? Sa Facebook. Namaligya man ni sila. Para silang aquarium lagi, mga landscape. Aquascaping. Na-install sa ilang store. Naindot lagi ato. Cebu? Dragonstone din yun. Lava rocks. Kuya, karon po ko kabalungay. Nga na din mga inganing baligyan mga aquatic store. Mga nas kalama. Pila na may barko sa ni Roble. Okay mo, pila na. Tirisyan no, ilang to Tirisyan. Tirisyan. Joyful. Gagmay na. Joyful. MB Joyful ba to? Oh, Joyful Star. Tirisyan. Kana Immaculate. Sunod. Ano ko kay Bao? Kasago silang kuan? Tirisyan mo ko pero may masakyan. Induto po da ng barko no. Saan ka na pag-operate na yung ano? Kaning Naku isda ba ng profit na yan? Kaning isda, flower whore, pwedeng mahal na, 1,000. Kada adlaw na biyahe. 1,000 isda nang. Grabe ha. Nga nakadako ni. Katong nangutana ko, tapila ni flower whore. 1,000 sir. Mahal lang sa niko. Isda. Asa po na pangitaon. Imported. Oh. Makapalit ng kuning isda nga sa bawo na 1,000. Pulisya. Unsa ka ato nga? Bunga. Kani mga pasayon nga gagmay.
Kaning hipon nga gagmay kaayo, colored. Kaning pula 55, usa ka buok 55, kaning yellow 85, usa ka buok. Puting mahal. Yung gagmay kaayo tanaw. Yung tag 85 ang usa. As in? Makauna. Dili pang decorate sa aquarium. Safe go sino. Grabe lagi. News legend kasi mahalan. Funny sino. Lagi na. Klaw! Pero mo ka pala. Yung ano dig mga presyuhan sa mga ano, sa aquatic. Hello, Chloe! Lipaya, Klaw. Oh. Inaan ka suri-suri, Klaw? Hindot na suri-suri, Klaw, no? Dahil makita. Nara sa kalugar. Boring, Klaw, no? Ala. Ganahan bus klaw-klaw ani no trip pa ng travel ana. Memorize na ni muning daan klaw. Mula sa niya. Yun dyan, wow na ko ani. Memorize nagdaan. Para lagi dia sana pananawan. Oh. Kaya mo mutala na asawa daw. Aking ano. Na boss, asa ka boss? Mula sa niya. Klaw. Sa kuwalan niya ba? Kuliko po ng daan din. Si Charles Mpuyog, uy, di mas Mr. Jollibee. Kailan naman. Mr. John Levy. Charles sa una, magpagkatuhan ko das traffic ko. Oh. Ligo Mr. ka ng fried Jollibee. chicken lagi. Mr. John. Panit na po ka Sana sinis Charles nga. Panit na po ka Bakit na ganun? Pagkatawali ka sa... Naramad yung lasa Ano god. kinisa? Nundog po si Skat, nundog. Di dyan madaka Skat, kauno na isang nundog. Sundog ko siya, sundog. Gamay lang yung kanin. Ay, panit na yung gano'n. Naramad yung lasa god. Ito sa chooks lagi kinaipanit ba? Tawag ka, di na dyan kuyog na mo. Di na sa kuyog. Kuyog, Tigo na po di ay. Ulit taon na. Di na mo. Gawin ka, abot, gawa sa eskwela. So na si Binilibin, big bite din na dyan. Oh! 7-Eleven? Oh, ito si Binilibin na to. Na, day? Nana naman. Nana? Asa tapita? Kana nga lumbay bitaw na sa station sa Sa... Padungkas Crispy King at Pikas. Oo. Ilongos ba? Di 7-Eleven nun. Nagkalat na 7-Eleven. Matalong, bato, tilungos, himda. Unsa pa dyan si palit dito manikit? Kanang big bite. Unsa na? Kana bitaw na yun. Kanang sinaban, babaan mo na yung hotdog. Oh! Nga na. Tagpila po na. Nagsibinta. Lagi oh. Wala na po yun dyan. Basta ang mga sukli lagi sensiyo na sa rape, ay na lang dumakit. Ano po na ano nga makainganyo man mapalit na mga ingana? Paano na siya hotdog? Di ba na hotdog? Gi-steam po ga hotdog no? Di po lo. Nahanap yung 7-Eleven. Kalat na sa 7-Eleven. Kini mo so Binilibin, dito po na silang sa imi. Ang sama mo diya? Ang kanang na ice cream ikaw ka. Sa Oreo. Lami ay. Na-iskat yun na nag-Oreo po na screen. Lamion pagpili. Ato na siya, matalo mo. Bato. Oreo. Oreo ice cream. Lamion. Yan na, jugklaw. Lami kipilion na. Lingaw sa klaw-klaw suroy-suroy oh. Lingi ko dyan na yan. Kasabot na siya. Yan if, nada. Hindi maglungas. Hindi mo warningan. Very good. Istorya sa higaan yun. Ano siya pito ko.
No, no. Anak Fair, klaw-klaw. fair. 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 Ang uno bino. May kamat, may abit kamat, may. Kamat, may. Tingogon. Ano, tingog. May balik, kamot. Ambil kamot. Ambil kamot, Klaw. Klaw, unsay imong special ability, Klaw? Aray. Unsay kuanan ni Janoy? Bantajan ni Janoy. Kanang kuan jud siya ba taas ka jud ijang sense ba? Taas. Namin kay sulti, mag-anticipate na sa daan. Siya lang nauna-unaan bago sa imong isugo. Sa imong gabi pa sa na. Very good. Tatong balance dito sa kuan. Hay, balas. Natay ka ng playground itong sa to monkey bars. Lakaw-lakaw na dyan na. Masugan pa kay Bukton yan. Yung balancing. Ay, niti ka na ito kung kat. Uy, Beng, Bukton, men? murag. Oh, Singa na nang formado po Hininga na, oh, dito. nagkatago, Abagan ako, nagkatago. Klaw. Yung CG kay grabe ka detail po to siya mo drawing mo kuan. Memorize magnaong sa drawing mo nun. Biya. Hindi ko sama. Yan ang kamot ba na yan ang kumot-kumot. Grabe jud eh. Sundog po lagi si Scott. Sundog. Di po siya kakumot ko. Di man masundog ni Scott. masundog, Dagko eh. agija. Di masundo. O giant lang mag-ija. Oh, giant. O pero mapurma-purma po ba siya gija boy? Magyapon, pero Oh, dito ka- lahi. dito Agka ka si kayo. Gigi kay. Grabe na purma na gajugad sila. Wala kayo, gajugad. basta ka na tusok-tusok sa Lagi likod. ja. Mura ragway lingaw ba sige rag baro-baro sa istorya ja. Kuan sa kamot. Haba rin taon. Wala grabe ha. Purma na kasi gajo. Hagtik pa ka doon. Sundog lagi pa diskat. Kumot-kumot pa dya. Lahi pa gija. Giant. Ayaw. Huwag na yung buki. Huwag ka rin masin kayo. Hindi ka masamok, Klaw. Bukit. Panis klaw-klaw iskat. Hindi ka masamok. Jollibee, Klaw, Jollibee. Hindi na Jollibee, Klaw. Datuan naman Jollibee na. Wala na pong mag-inasal ribbon. Mga red ribbon. Ilan na gipang aquar. Ilan na kapitanan. Kuya, wala lagi. Chinese mga ancestors. Abot na gani sila sa tubig, New York ba to? Oh, Jollibee. Kuyawa uy. Mga Chino. Na po day mga Chinese ano? China o ako ng Islam ba boy sa kanang sa China ba? Na yung mga Muslim dito. Islamic. Kasi ito ang pagkakanda ila. Yo lagi. Kanchik Muslim og now Chinese ag istorya nya. Islamic yun, Islamic ba? Yo lagi niya mga pangalan ba kay Islamic jud niya. Yung Chinese yo lagi. Ang pangalan kay Uyghur.
Ya wala gi buindutan na ng China ba yan? Kaya, Naging dako akadyo dya. Agila mga bukid-bukid ba ninduta? Grabe. Luwi putuin ang mga tiguwang ba kay magsakay sa train, mag-alasa og mga prutas ba. Ilang itinda kuya wala gis mga tiguwang. Grabe ng China. Pero nice pud sila dito kay bisag bukid na kadyo tunay train ni abot. Oh, na train system man abot sa bukid kuya wala lagi. Pinaka-advance na dito sa technology. Grabe lagi solar pa ganin nila katong sa bato. Pinaka-advance na dito sila. Mo ba? Ilang central nga syudad. Perting futuristic na kaayo. Mo ba? Tanong ko sa YouTube. Mga vlog. Ambot po ni mga salida sa YouTube usay yung maka-question to sa tinuod ko ba nigdi Yan ang mga vlog. posible mga naman. vlogger. Katong vlogger little Chinese everywhere nice jud to si Ja kay idyo yung ipakita og tinuod nga kuan ba. Yeah, Chinese po to si Ja. Dito dyan pakita kay mga bukid-bukid nga part sa China bando to lagi. Yo lagi. Dakuha China. Dako sila kaya kita sa bukat eh. Biho lagi. Futuristic in China. Japan na po, Japan. Okay lang ang Japan. Hindi futuristic Japan nga. Ilahang kuan. Na sila mo na futuristic ng ganyan po na. Futuristic Japan pero murag ilang yung gimintin ilang culture ba nga kanang suot ang kimono mga kana ba mga kuan. Nakita ko sa TikTok nga dahil duha ka Pinoy makuyab mo siguro to ilang ipatay ang na sila gipatay nga Japanese. Tinuod na. Labing kalat kay sa Japan ang mga tao sa Japanese mga Japanese nga tao kay mangutana na taga-asa mo Pinay na ilan ang question nun Kasi? tungod ato ng tabo. For sure, uy. Ngayon taas maganig kuaning Japan. Mahal ko na dito. Kasabot. Ang buyo na dito mahal daw. Mahal daw rental dito. Ang buyo mo. Mga OFW mahal daw rental dito. Hindi ko suwag mga pujo-pujo o nasod no. Tanawon sa ilang mga pamagi. Tinuod pa kato nga kita ko sa vlog nga ang preschooler na bata sa Japan, preschool, hantod grade 3 nang kay mga dili ang mga ginatudlo kay mga kuan pa. Yo. Mga good manners ba mga na. Nga na bito ilang mga gagmay pa. Legit na? Oo. Diri sa ato kinder kay 1+1 naman. 2+. Sakto ba ito ilahan? Mga na good manners. Teach a child the way it should go. And when he gets old, he will not depart from it. Nga na ba yan? Mga naman to sa Japan ko Sakto no. na ilaha. Grade 3 na ko na mag-start ang kuan. Mga ingana na nga subject. Biga no, biga ko no. Na mga bright kaya pa sila. Mo nang itabok sa kalsada ang mga bata kay nagtabok. Mga tubang para sa mga katubang manginig makatabok na matubang sa katong mga sakyanan na mabaw. Sakto po na ilang teknik ko na estudyohan na ganyan siguro na nila maayo mo kay na sila Siguro kuan. po no na effective kay sa ilaha ba. Okay. Grabe kay na sila bata kuan. tudlo ag hinlo sa mga Dugay man Ilang ilo. gagmayng butang mahimo ng valuable kay grabe Mga ingana pa ko, no? manship ba pinakuan ga jud ba. mga ingana pa ko nung ginatudlo dito mga sa mga bata. Hinlo sa room. Nabantayan nga nila nga ato ni sugdan mga bata pa. Dako Legit pa nila di katoy sila ato? kalimot nga na ba. Legit to? Muna nilang buhaton. Mga pang good manners ang mga yan. Legit uy. Kuya, Bata wala. ram gani mo sa kay strain. Oo, nga na lagi nang. Dapat ito vlog na bata ra ko no siya na tug eskwelahan. Wala gid siya. Ano po silang padapin kong mata pag Oh. yun sila ay ano no. Kuya, ano? Sila ra maguli-uli. Oh, yun Ano na ba? po, Kuya Pacho. Grabe no butaan ang kuya. Ayan na lagi. Safe man po. Ang po mga ano dito ah. Oh, safe pa po nila din. Mo respect mo sa Nice kalsada. gid na ingana oy. Tudloan kalsada? ang mga batag ingana kay. Sa kalsada, mo respect mo sila sa traffic lights. Awa kun say madak-an nimo. Dara na ba itong luwag mga yung Na lisod na. Lisod Yung na. mga bata kay nawa elementary ta, katiguta magguna-guna kay Oh. na yung mga
Guna-guna sa una eskwelahan, maging Oo, garden, nilhig, magkuan, maglampaso sa room, manilhig, may nga na maguna. Tigo ta kay mao man na nakuan man pod. Ano Although ba, sa Clau? bar dyan na magsugod jud pod, pero lahi mag-eskwelahan jud kay structured si ba. Oo. Dadun pusbay, ana nga style. Sa naman, Clau. Happy na kamabot, Clau. 40 pa man kamo may nang ihatod ha. Sige. Kay maglungas na ginis cloud sayo ka sa mata. 40. Oh. Mapulaan sila yun ba kanang abot. Oo, may nagkadino. Ako bitaw rin sa timing. May timing kay diretso. Kaya mag-abot na sila dito nga puro po mga sinyalan Na maglungas na. Lungas. Nya ano mapulaan na kadugayan. Oh, slide ng ila din no. Tato pa imo nga. Police report sa pagkan. Ano to po ato nga dyan. Kuya, kung ilang suot sila mga enforcer no kay Pink. Ay ba oy. Ato bang puliri oy no sa man. Mga Pink lagi suot. Maybe siguro na ang police. Kuya, kung ila kay Pink ang sanina. Klaro ng Pink in kagabi eh. Awa, udi na po na sila magkuhan-kuhan ni kagabi. Kabuntag ra. Lawan na sila. Mga school lang na siguro mga train mo. Labay na lang mga Mas klaw-klaw, lapas naman may. ilibit. Kaya tinggal sa Labay na ba? Nasa ni ka doon? No. Suroy-suroy sa taklaw. Goldilocks na dira di. Medyo agro-drip one was na di. Duks. Ini aku tukaraan ba ay ko dito. Diyan ko to bagi mo itong yes. Pwede temperature na mag-imog panay no? Gamitan mo itong temperature sa hapon. Kasi mo thermometer eh. Ansak-pansak dyan ka ng init tubig. Yoga dyan. Busy lagi doon bro. Diyan din ang adlaw ng pulis. Terbang. Ano ada ipikargo dia no? Lain po doon si Tante. Pikan. Dahil po LBC. CRS. CRS. Galo Street ra ba to? Nakit. Muli ko. Hindi mo kung therapy sa una. Oo, day no. Dito ng atin. Doon na pero doon na. Ano karaan po ng mga bahay diri no? Ha? Kiyo kulot.
Subod sila kanipan. Dapat upan. Tapad. O ila po upan siguro. Uy, nga man to nga, tagaya daw ng speaking, mga po daw, tagaya ng daika. Ang taingon. Sa pataingon, no, nga na, si Shara, si Gutaingon. Kitag daika sa Cebu. Daika Cebu. Sa tuod ta banda? Nara na mo to. Awal Sa wala. Kanang naikon. Anay. Uwa nga do. Kahit siguro to napapag puwa. Nada. Naagya po puwa. Ano hindi mo na dyan no? Gato. O kanay puwa nga karo. Clau! Magpapiti siya, may Clau! Chloe! Dasa may Clau! Ano may Clau? Ugawa naman yung sakjanan man, oy. At ito naman diri. Sige na. Langan nang giguba mo ni. Alas 11 para makura. Mga usarang po ni ka oras diri siguro. Pila ni ka oras. Sige. Asan tapit na eh? Buntag. Uy, Norman! Namalik ka diri ah. Magpakuan pud ka? Naon sa di ka? Naon sa di mo tuhod? Pagkatungkuan? Ay, si Kaman. Nga naman, gi-surgery man ka? Wala ko na po alam ka. Kuan kay mubate ini budua ko. Unja, Dili ang operahan ko. kapila naman ni mo nga session dire. First time ko kay napot ako nito. Ay, si Kaman. Uya, wasin, abot mo dyan diri ah. Ha? Nag? Ako raman yung gibidyo? Pwede ibutang sa YouTube. Mo pa di mo pag-open di ay? Mga nakay na po ka? Dako na matugtiyan. Ikaw to last time? Uy, lami itong imong saging gihotog. Tamis. Ito ka talumang no. Tamis. Dako lagi ito yung tummy last time. Dako yate. Mga nakay na ka? Ha? Bagwera ka ng anak? Uy. Sige pa di sakit imong likod. Wala mo siguro. Kuan kung naay movement nga murag makarog bitaw siya. Sige siguro kag asag bukat. Sige kag asag bukat na. Di man. Kanarang makalitan baga na. May ana. Kay kadto manggong nag-start ni kay murabag nakalitan kog ana ba? Nagana. Move siya dire. Pero ambot kay inigtakilid kay sakit siya ana. Pero wala naman pod. Nawa ra pod. Nawa ra.
Katong pagkuan kay inig tuog na ho, sakit deres inig mag-ana ko, sakit, nigana pud sakit. Matumatog ko mag-ana. Magatubang ra ko sa siling. Hinawa ra man pud. Pero na lagi times kay mura ko mura bag mo kurinti ba sa hawak. Ang bimo di ay. Pero di kurinti nga pareha sa una nga kuan. Mura si jeg kuan ang buti ko kasabot. Di mo pud ingani sa una. Oh, sobraan jud ni. Sobrahan mo. Sobraan man sakit-sakit. Pag sa una ko tong dito ko silungos. Di man si ingani. Ambot nga no ni. Ngay murag needle ba? Mo lagi kay. Sige mong kag Kato gani pag-traction man ba? Ngay murag needle ba diri asa? Diri sa tunga ba sa spine? di mo giin ang therapist. Ay, nga ko na. Murag na yung mga needle. Iuban si ko anam, isang igsaon. Gihatod man mo na. O di si Jambana. Ah, okay. Jambana. Kay mga tanak ko rin sa okay sa akong balik dito. Ah. Asam ka karon assignment? So good eh. Sugod. Kuan gapon BGMP. Ah. Sugod. Jadwa imong function man mag-nurse ka ana, magkuan pa jud. Unsa man jud yung function man? Multitasking ba? Magbantay sa unsa man mag-guard mo sa mga priso unsa man? Ah, unsa man injo pag guard? Wala likod. Ha? Likod eh. Turong daray. Wala sinubagay. Alin dito sa nasa. Tanong ko lagi na ba? Magayos mo. Bureau of Jail. Unsa yung meaning nga naman? Bureau. Okay. Management Management. and Penology? Penology? Technology. Penology? Hmm. Mura rag pulis inyong function man. Oh, ganun ba? Ang fire food no, lahi po kuan. Your fire protection. Philippine National Police. Ano di gilahi na inyong kuan no? Agency.